What's up guys? Balik sa ta mag road trip ta. So, natakaroon diri sa Barangay Bayabas. So, nakulban ko sumama kay yung gigasaban yung mga bata. Mag road trip ta guys from Barangay Bayabas padulong sa Barangay Carmen via NHA Kauswagan. Ubani ko ninyo, maglaag sa ta mag road trip. Dire ra gyapon sa Cagayan de Oro City. Tara, let's go. Pagawas na ta sa Bayabas. Makauswagan na ta. Direta agi NHA. Construct sa dalan dere. Drainage siguro gyapon. Oops. Hindi unahan, right turn ta, right turn. Dere ta. Guba ang mga dalan dire guys. So, kilid lang tagig ang center nila mga liki man. Tagan siguro truck ka pangagi laong nung ano ba Nadia Picasso dire lang tagig. Igo ba kayo? No entry man.
busy direct construct sa ilang dalan guys. Time check, it's 1:20 sa kahaponon. Ang weather the same ra gyapon, medyo ngit-ngit. Direta guys, tapos left turn tadi unahan. Turn ta. Anong NHA? Since traffic pa man, stop sa ta.